Halos nakatutok ang kasikas sa rescue operation sa sitio Sindulan sa Barangay Tinaan. Dindaghan ang tabunan sa landslide. Apan sa pikas nga sitio sa Tagaytay 2, grabe usab kayo ang danyos ug wa pa kuno moabot ang mga rescue o rescuers. Ang kabalayan nga natabunan, lakip na ang mga operators sa mga heavy equipment nga gilamoy sa landslide. Ani ang report. Sa bukid sa sitio Tagaytay kami ni Agi aron makita ang pikas nahong sa landslide. Ug mao kini ang misugat kanamo nga talan-awon. Naghapoy mga tao nga nagpabilin diri sa ilahang kinayanan. Pero kasagaran din na mga lalaki kay ilahang pamilya, ilahan ng ipabakwit. Taga dira rasad mo? Na nanao lang? Okay. Nasugatan namo si Juliana Padilla nga naglukdo na sa iyang mga butang aron mobakwit. Sa kahadlok ka ang ilang bukid na usab ang sunod nga mahugno. Namoy mga pamilyang na matay? Akong uyuan o akong pag-umangkon. Banas gagaw. O pag yun ikita? Wa kanas minaro kay nagbantay man na ilang bako. Sa bako? Nagbantay. Tama siya namatay sa bako. Ang bako na okay naghapon pero wa minaro asan ang labay kay ang akong pag-umangkon dito naman kit ibabaw sa crusher. Sa una higayon nakabalik ang survivor nga si Ronaldo sa dapit. Kinsa emosyonal nga miasoy sa murag katapusan na sa kalibutan nga kasinatian. Kabyon ko sa akong kamunggay, pagakuan, kakapyot ko sa akong chikos sa kupunuan, diha ko, kabyon, ko Brad, kabyon sa kong hawak, ayaw pa mo eh. Kay delikado ni. Kay, huwag mahunlos ng chikos, tabong tatanan. Tungod sa kwari sa apo. Kasi gusto niyo may tabo sa apo? Ipasirado na! Hindi akong gusto obsarado. Si Lolo Crescencio nag-umbaw ra ang ilang balay sa nahitabuan sa trahedya. Nakakita mismo sa murag tsunami sa yuta nga sa usa ka pagpamilok milamoy sa mga balay. Di ba ka panguyawan kung di ka mabakwit dari sa mong Nakuyawan ko sir gani-gani. Kung di pala tungkol sa akong hayop, kung doon na pa kayo kabalhinan, nabalhin ako sir eh. Idaan ako, nag-resort ko sa akong mga butang. Gusto ni Lolo nga mohawa sa dapit kun sigurado nga aduna sila'y kabalhinan. Gikan sa atong nahimutangan diri sa sitio Tagaytay, uno, makita nato kung unsa ka dako ang damage nga namugna sa landslide. Kung ato makita kini mga Pinoy-anan nga diri sa ubos, ingon nila nagikani siya diri sa ibabaw. Pagkahulpa sa yuta, mura sila og kada bitawng tubig nga gianod padung sa ubos. Dismayado ang matagtungod sa dapit tungod kay wa kunoy rescue operation sa ilang mga mahal sa kinabuhi nga nailawom sa yuta. Lakip na ang mga operator sa mga heavy equipment sa Aposimco nga nalubong apil sa ilang kahimanan. sa nangliki pabitaw ni ang yuta sir. Why ahinsya diri sa gobyerno nga nisuod nganhi. Gikumpirmar ni Baltasar Tribunalo nga adunay 5 ka mga operators nga natabunan sa landslide. Samtang gipaniguro sa PDRRMO nga gihimo sa mga rescuers ang tanan aron maugkat ang mga tao. Sakay sa helikopter gitan-aw nila ang dapit sa sitio Tagaytay. Siniguro ang lihok sa mga rescuers aron luwas usab sila gikan sa peligro.